As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Teresa sa Avila, Carmelite na nan, berhin o doktor sa simbahan. Pista Rosa Talisay. Niya na taon ni siya, mga 1515, namatay sa mga 1582, mga 67 years old. Nahimo siyang mystic, writer, reformer sa simbahan, labi na gid sa mga Carmelite order o sa religious nga mga brothers and sisters. Kay iyang gipanghingusgan ang pagbag-o gyud sa kasing-kasing sa una-una, pinaagi sa total union with Jesus. Uban kaniya padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang katawhan, labi ng atong mga leaders sa mga nasod, magkighiusa unta ni Kristo. Sayod kita nga way laing modelo aron mahimot ang malinaon ug mauswagon si Kristo ra gyud moy atong sundon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa Ginoo sa mga gracias kalinaw o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaloy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaloy-i kami. Kristo, kaloy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaloy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga nagdasig kang Santa Teresa pinaagi sa Espiritu Santo aron iyang ikapakita sa simbahan ang dalan sa kahingpitan, itugot nga maalimahan unta kami sa kanunay, sa kalanon sa iyang pagtulunang langitnon, ug modilaab kami sa tinguha sa matuod nga kasantos, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galasya. May kagawasan kita, tungod kay gihatagan man kita kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo paulipon pag-usa. Ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kun magpatuli kamo, kini nagpasabot nga si Kristo walay kapuslanan alang kaninyo. Pahimangnuan ug ignon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman sa tibuok balao. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod nahimulag hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu, ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kun nahiusa kita kang Hesus, dili hinungdanon ang pagkatinuli o dili tinuli. Ang importante mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Padangatakan ako ang imong may gugmaong kaluoy Ginoo. Padangatakan ako ang imong may gugmaong kaluoy Ginoo. O Ginoo, padangatakan ako ang imong kaluoy. Ang imong kaluwasan sumala sa imong gisaad. Ayaw pagkuha ang pulong sa kamatuuran gikan sa akong baba. Kay ang imong mga sugo anaa ang akong kalauman. Padangatakan ako ang imong may gugmaong kaluoy Ginoo. Ug bantayan ko ang imong balaod sa kanunay, hangtod sa kahangturan. Ug maglakaw ako diha sa kagawasan, tungod kay nangita ako sa imong kasuguan. Padangatakan ako ang imong may gugmaong kaluoy Ginoo. Ug maglipay ako diha sa imong mga sugo nga akong gihigugma. Ug ibayaw ko ang akong mga kamot ngadto sa imong kasuguan. Ug palandungon ko ang imong mga gimbutan. Padangatakan ako ang imong may gugmaong kaluoy Ginoo. Ginoo, manaag kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo. Niadtong panahona sa nahumana si Jesus og sulti may usa ka Parisiyo nga midapit kaniya sa pagpangaon. Busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Parisiyo sa pagkamatikod niya na wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Parisiyo naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan sa sulod ninyo puno kamo sa panikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga maoy nagbuhat sa gawas nga bahin mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa o plato ngadto sa mga kabus ug mamahinlo ang tanan alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si San Pablo sa atong unang pagbasa naghulagway na kinidi ay kagawasan nga gihatag ni Kristo nato. Depende ra ni kung atong ampingan o ato lang pasagdaan. Munang niingon siya, ayaw na kamo paulipon pag-usab. Gihatagan tagkagawasan ni Kristo gikan sa sala, dili na unta ta magpaulipon sa sala. Lingiyay mong tupad, inawa na ka na ulipon ron. Mangutan na bang? Wagid nilingi ang uban. Kanang wa makalingi, ulipo na. Gigapos sa sala. Ug asa man ang sala magsugod, arigi na sa sulod. Una-una, kasing-kasing. Una nga, kung magsikitag pakasala, mahimot ang ulipon, mahimot ang tigpakaron ingnon. Unsa man ang tigpakaron ingnon, kanang may kay siya maningkamot siya na ang naas gawas niya, iyang naong, iyang gisulob, iyang balay, iyang sinultihan, iyang mga actions, iyag yung paningkamutan na nindot. Sige na siyang panindot, siyang naong, siyang gisulob, sa iyang pinoyanan, siyang sakyanan, sa iyang mga degrees, sa iyang mga positions and authorities, iya ginang panindoton og maayo kay mao man na iyang itabon sa tua sa sulod nga bati. Niya sunod sa may mahitabo, dili siya consistent sa iyang kinabuhi. Unsa may dili consistent ang iyang gisulti, dili pareha sa iyang gibuhat. Pareha na bang magsigig simba, unya ang gibuhat siging panglibak? No, mahibong ang mga tao ba? Sige man tani siyag simba, pero ang batasan di man makaog iro. Lingiyay mong tupad, nga dili ka pareha na. Ana, sigig simba, sige lang yapog pangasaba sa mga anak. Hapit na lang patyo ng anak o kasaba, pero sigig simba. Ana, sigig misa, napagaw na lagminisa. O niya, mga saba lang yapon sa nga masag dili ka makapangasaba nga matug man sad. So ona usahay bisag unsa payatong irason basta masuko na gani ka kung naay naa kay di mauyunan kana ang imong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing hugaw na ulipon sa sala. Muna si Santa Teresa sa Avila, ang iyang gipaningkamutan nga mausab ang ilawom. Nagpartner po ni sila ni Saint John of the Cross o sasad ka Carmelite friar. Mauna ilang gipaningkamutan. Kung sa may gitudlo ni Santa Teresa, kanang iyang gitawag og interior castle. Nya sa interior castle na ako noy 7 mansions. Kaning 7 mansions mao ni ang levels of perfections kanabang mga ang sa atong kabalaan. Magsugod ka sa 1st mansion, dili pa kay kabalaan. Kung makasuod na ka sa 2nd mansion, balaan-balaan nakahangton mo abot yung kaadtong gitawag na niya og mystical union kanabang mura na gyud usa na ka sa Ginoo. Mo na basa-basaha niya na ninyo na ara man sa Google i-search ang 7 mansions. Si Saint John of the Cross na sa siya kaugalingong version ani labi na ginang iyang journey of faith na kinahanglan tang moagi sa gitawag og dark night of the soul. Sa manang dark night of the soul kana bang mubati ta nga wa nagyoy kahayag, wa nay paglaom ang atong kinabuhi pero mupadayon tag sunod sa Ginoo. Mao na na siya gitawag og pagsaka sa atong pagtuos Ginoo. Dili na mahitabo sa ilawom, dili na exterior. Unang importante kaayo sa ato karong kalibutan kining interior conversion. Kanibang pagkausab sa kasing-kasing kay ang gigamit ros kalibutan mao ang mga balaod. Ang atong balaod nga kalibutanon pulos ni nakasentro sa gawas, nakasentro sa lawas. Ang balaod sa Ginoo nakasentro sa kalag niya. Kun ato na ganing limpyuhan ang kalag, matod pa ni Kristo, limpyuhi ang sulod sa inyong mga tasa ug malimpyo sa nang gawas. Ang paglimpyo sugdon gyud sa sulod, dili sa gawas. Kay kun ang gawas ra gani moy limpyuhan niya, kun mosud na ta madisappointed ta, moingon ta, uy nindot ra man dinis gawas ang sulod porti madeng hugawa para na inyong balay ba. Nindot kay pintals gawas na apay mga tanom pero pagsuod nimo gubot paslukot ang way mga wa ma-order ba. Unsa may mong bation, igawas ni mos balay, maglingo-lingo ka, way ayo. Parehas na sa mga babae ug laki, guwapo kay tan-aon, limpyo kay tan-aon, choy-choy kay tan-aon, sexy kay tan-aon, nga maglakaw-lakaw sa daan, pero igadto ni mos ila, di gyud ka maong manglaba, di gyud ka maong mamilo. Murag bayis milo ang ilang balay, daghan kay gipang labay-labay, hugaw kaayo. Makaingon ka nganong limpyo man siya, iniglakaw, inigso di mo porti man ang bahuan ang ilang balay, porti mang di ba kanang balay nga limpyo, inigso di mo ang baho mo, sugat ni mo nindot hanggapon. Pero kana ganing balay nga hugaw, igso ni mo ang baho, sugat ni mo aslom kayo, masudipan ka usahay. Anak-anak, giling niya imong tupad na kumusta inyong balay, dili aslom dili aslong anon aminaon oh wow na mailang kas gawas ug ato ning i-relate sa atong sitwasyon nga katilingbanon. Kumusta man ang atong simbahan, kaming mga pare, mga obispo laho sa Santo Papa, sa inyong tanaw unsa may amo rong kinabuhi, panggawas o pangsulod? Gamo na apit naman sa mong mga matay, naka-observe man gyud mo sa kaning atong mga daghan na mamong nakitaan, mga pari, mga obispo, unsa may tanaw ninyo namo? Limpyo migsulod o nang limpyo lamigawas? Adlok mamumutingog. Sige, ari na sa tas ato mga government leaders. Di nila sa atong nasod, daghan magimog na ilan, local o national leaders. Kumusta man ang ato mga leaders ron sa atong nasod? Nang limpyo sa sulod o sa gawas ra? Ha? Muna karon kay eleksyon naman sad. Maningkamot ta. Piliho nato kana mga leaders na kamaong manglimpyo sa sulod nila, dili lang sa gawas. Yaon sa may usas mga timailhan, may lang na sila musulti pero way buhat nga maayo. Mao na sila'y mga hugaw og sulod, limpyo lang sinultihan, limpyo lang sinuluban, limpyo lang mahalon kay nang ilang mga balay, sakyanan o mga gamit. May kay na silang mugamit o balaod kay mga bright kay na sila, pero ang ilang binuhatan bugo, way nahitabo nga maayo. Ana nga ikaduha, inconsistent na sila. Unsa man ang inconsistent? Dili magpariha ang ilang sinultihan. Kaniadto mudayig na sila, karon ang ilang gidayig kaniadto ilan na sang sawayon. Ana ba kakita gani mo mga taong ingon ana na kaniadto kusog kay mudayig aning maong mga tao, nya karon mo saway na, kusog na kay mo saway, ayaw ginagbutari kay tigpakaron ingnon na. Ikatulo, dili na sila mag-mind unsay problemas mga tao. Ang ilang i-mind, ang ilang hunahunaon kanunay ang ilang personal na kaayuhan. Kaning tulo para nako mao ni atong basihan sa pagpili. Dali ra kay natong analyson karon ang mga kandidato. Maminaw lang ta sa social media, na ana diha sa YouTube, naas Facebook, daghan na kay mga comments, tinuod na adihay mga trolls, na adihay kuan, pero sa sige na tong paminaw og sa atong personal na pag-verify, kay di man sana matago sila kay mga public servants man na, makakita dayon ta og atong desisyon. Pilion nato ng consistent, kana bang sukad sa pagsugod nila sa politika ang ilang baruganan, pirmi gyung para sa katauhan, sa Tagalog para sa bayan, di magunahuna sa ilang. Ikaduha, wa na sila magpanindot sa ilang mga sakyanan, sa ilang mga isulob, sa ilang mga naong, wa na sila magpanindot, pero ilang panindoton ang ilang gialagaran nga katilingban. Piliyon na nato mga tawhana. In short, kana bang dunay gibuhat alang sa kaayuhan sa atong nasod o sa katilingban? Sayon ra gyapon kay nang i-check, naara na sa Google, naara na sa Facebook o sa YouTube. Negative, positive, trolls, truth, ato na diyang musa tana. Nga labaw sa tanan, pilion na natong mahigugmaon nga leader. Dili mahigugmaon sa iya lang mga partido, mahigugmaon sa tanan kanabang dili palaaway. Ganahan ba mo nga ngatong leader palaaway? Muna kanang sigig pangaway labi na gid sila ra say unay-unay away kaniadto amigo sila karon awayo na sad niya. Kanang klasihas mga tao di na nato pilion. Sayang ang atong ihatag na pagsalig ana niya. Way siguro unayo na sa tag-away. No? Na may daghan, makita man nato. Niya ang problema ron sa atong nasod na grabe kaayo gaon na gining drugas. Kamo hastang ato mga barangay kapitan o mga local leaders kay bao na mo nisugod na sa baha ang drugas gani nanatay mga kailang nangamatay sugod na sang pinatyanay related sa drugas. Kinsa may musumpo nini, kinsa may dunay agi nga nakasumpo ani atong tabangan. Sunod kining corruption. Grabe ron ang corruption. Daghang questionable funds na ngawagtang sa atong panudlanan. Why nagpakabana? Why nagpakabana? Naidaghang mga revelations in public na nawa ni tagpila ka billions of pesos. Why nagpakabana? Luoy. Ikatulo, kining terorista, kining tawag na to mga underground movements na mingaw-mingaw naman pero sugod na sad ni. Og ang sunod, unemployment. Daghan, para sa ako lang yung tanaw-tanaw ba, isip pare, isip nag-alagad sa katilingban. Grabe karon ang unemployment. Daghan kay mo anhi nato dinhi sa kalisod nato dinhi sa parokya, daghan kay mo dool nato kay wa nagihapit bugas. Gutom, grabe ang kagutom kay nangataktak sa trabaho. Daghan kay dinhing mo dool kay magpatabang og paggastos ilang mga anak sa eskwelahan kay di na sila kagasto kay nangataktak sa trabaho. Unemployment. Kinsa mang mga politikoha makasulbad ani dili lang sa yaw-yaw tan-aw natong ilang agi duna ba sila'y gibuhat kanay atong paningkamutan pagbutar kay ngano man basig makatabang pero di gini mahimong tanan kay ang dako sang problema nato karon nga para nako isip pare kanigyong religiosity. Ang kalibutan karon bisan dinhi sa atong nasod superficial na mediocre na kaayo ang atong relasyon sa Ginoo. So mupili sa tang mga tao nga kanabang kamaong mo promote og pagampo, dili lang Katoliko nga paagis pagampo, tanang pagampo, tanang mga religious activity sa nasod or mga sikta ila untang suportahan, dili nila daog-daogon, dili nila ibaliwala. Kay importante kayo ang atong spiritual life nga ma-develop. Kay pulos na lang ta, balaod, matod pa ni San Pablo, mawa na ning pagtuo for tinagyong lisura. Muna si Kristo diri sa atong ebanghilyo, nipakita siya, nagisupak niyang balaod tungod iyang ipa-emphasize na ang pagtuog yun. Gilingay mong tupad. Na sige pa mo grosaryo sa inyo. Na sige mo grosaryo. So nindota ka no? Kada barangay magrosaryo yun once a day. Barangay ba? Barangay. Mga barangay hall na to ba? Municipal hall, magrosaryo or magampo, unsa ilang pagampo. nga to mga provincial offices magampo gyud. Ang national offices magampo mo ilangan na ay Ginoo pagkadakong grasya untang mahitabo sa atong Pilipinas. Kayang mahadlokon sa Ginoo nga tao maayo gina siya nga lumulupyo. A prayerful citizen is also a good citizen. Pero kung ang tao gani wanay pagampo, mahimo gina siyang yawanon nga tao. Kaya ang pagampo mo'y atong dipinsa sa gahom sa yawa, sa gahom sa sala. Din agani magampo, patay. Igo kita siyawa, niyag mayawaan na ta, bungkag na ng katilingban, ug mao ni rong nahitabo sa atong kalibutan. Daghan kaayo ang nabiktima sa yawa. Sa termino ni San Pablo, naulipon pagbalik sa balaod sa sala. Muning doon natay tubag sa salmo nga nag-ingon, padangata kanako ang imong mahigugmaong kaluoy Ginoo. Mausad niya nga torong iampo na ang kaluoy is Ginoo o ang iyang gugma musod on tagbalik sa atong kasing-kasing haron maghigugmaay ta, magkaluy-anay ta. Dili mag-inawayay, magsinawayay, labaw pagistanan, magpinatyanay. Gugma, kaluoy o pagtinabangay ang atorong gikinahanglan. Dili ng pagsigig, pasikat anang ilang mga away-away diha. Dagko ra ba kay taggasto anang ilang away-away. Unya, wa lang yapoy maayong resulta. Iampo nato ngatong mga leaders. Kita sad musunod sa tani Cynthia anis Santa Teresa sa Avila. Ni St. John of the Cross, reforming our interior life. Manindog ta. Mga igsoon, ituboy nato ang ato mga hunahuna kasing-kasing ngadto sa Dios og masaligon kitang moingon, Ginoo dungga ang among mga pagampo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang simbahan, ilabi na ang iyang mga pangulo, magmatinumanon sa iyang tahas sa pagbag-o o sa pakiguli, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, mupakitag matuod nga interes alang sa hostisya, sa dignidad ug sa kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga tao nga anaa sa mass media, magdala sa katauhan ngadto sa kamatuuran ug mopalambo sa mga mithi sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton makakaplag ug paglaong, kaayuhan, kusog ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga matuhuon mihalina gantihan sa Ginoo sa tunhaing kalipay tungod sa ilang makanunayong pag-alagad magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tunggang among mga pag-apo. Diyos among amahan, tabangi kami sa paghigugma kanimo, dawata ang among mga pagampo, nagituboy des gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Madawat unta Ginoo kining among mga gasa, maingon nga gikahimutan nimo pag-ayo ang gasa sa kinabuhi ni Santa Teresa diha sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matao. Santos nga amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nagipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan, ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit, nagadahig kami kanimo sa wayhunong nga pag ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usala sa kahitasan, dayon nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usala sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong atanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami ng mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo og sa tanang mga pari, mga reliyoso og mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Teresa de Avila ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami iskalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay muman tanging harian ang kahulugan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, imong gibusog sa paan nga langit nun ang banay nga nagtahod kanimo, himoa nga tungod sa panigingnan ni Santa Teresa sa Avila. Kining banay maglipay unta sa pag-awit sa imong mga kaluoy hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong adawat mao ang Dios nun nga kalimpyo, divine cleansing. Apan mahitabo ra ni kun ato yung i-welcome ang Ginoo, ang iyang pulong, puy-an nato sulod yod sa atong kasing-kasing ug huna-huna. Salamat sa mga nagpuyo sa pulong sa Ginoo sa pagkamanggihatagon ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig pamalit nato og mga slots. Mao na ni ron ang atong update sa atong SBFDA para sa kumbento ng atong halin. Abot na o 41,104 kaslats na pay 18,896 kaslats nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya doon na sa siya 16 slot challenge nga tag 8,000 niabot na sa 266 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong si TUMM nga karon para na ni sa pagtukod og mga balay sa kabus nato mga kaigsuonan, mga at least 61 ka balay ang atong planuhang tukuron. Ang atong halin niabot nag 26,221 ka slots na pay 43,777 kaslats nga available. Niya dunasan ni siya atag 100 pesos per slot ni. Nasa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Niabot na sa 132 ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Padayon lang itagpalit kay gagmay ramang kayo ng kantidara, pero kung puno sa gugma ang atong pagsigig palit, daghan ang atong kaigsuonan nga makapasalamat sa Ginoo ug makailag Ginoo dinhi sa simbahan. Ang ato sang investment slot katong disap padayon patang mudawat kinsay gustong mo invest ninyo 500,000 pesos ang atong per slot. Aduna ni 25% interest per annum. Manindog na ta ang Ginoo, manaa kaninyo, manaa usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo na panalangin sa kining lungsod sa paghalad o pagdawat sa bililhon mong lawas o lugod. Puna kami o Ginoo sa kadait o gugma mo, ang tanan karon sangyaw sa mensahe sa kaluwasan.